Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. Murag imposible ginang imong duda, Jack. Dili imposible Ronel. Nakaila kay gusbatasan ni Alma. Igihan og dili gustong malabuan. O ganong, gusto mo sa kong patio ni Alma? Aron wa nay amahan ang anak ni Nubi. Husdo bagos sa kong duda, Ronel? Jack, Kung di ka mulihok dayon, mamahimong mamilikro ang kinabuhi sa imong anak. naglibog ko. Ronel, imo pa bang libugon ang imong hunahuna? Gipakita na ni Alma ang iyang gahom. Gusto siyang mawa ka sa kinabuhi nila ni Nubi ug sa inyong anak. Giimbestigahan na ang nahitabong disgrasya. Gani, under gusto di pa sa kapulisan ang akong sakinan. Maghuwat pagid ka sa resulta na. O sa'y mahitabo. Kung maunhan ka ni Alma. Unsay buot mong ipasabot. Nagasiguro ko nga may huna-huna na si Alma nga ipalayo ni mo si Nubi ug ang inyong anak. Unsay gusto mong mahitabo. Ikiha na sa Alma. Ikiha siya. Ayaw huwata ang resulta sa investigasyon. Lihok na, Ronel. Mintras tantong imo pang makita si Nubi ug ang imong anak. Nag-away mo si Alma? Wa man. Wa lagi nimo siya gihatod sa sakyanan. Gubot pa nga akong huna-huna, ma. Dagang nagkasamok sa akong utok. Anak, sortihe ko unsay akong ikatabang sa mga problema nga imo karong gipasan. Salamat sa imo pagkunahuna na ako, ma. Ako mo hinungdan nga nung nag-antos ka, Nubi. Ayaw lagi pagkunahuna na, ma. Mahal ka kaayo na ako. Busa-buhaton ka gid ang makalipay ni mo. Dili sad ko gusto nga mag-antos ka na. Wa ko lang kapog niya ang kahinugon ko nga nung karon pa miabot ka na ako ang makalipay unta na ako. Nahigugma ka gyud di ay kang Ronel. Wala may kapuslanan ning pagbati, ama. Kaya daghang papag. Numero 1 ang inahan mismo ni Ronel. Nahigugma man ka si Ronel nimo. Mao ba yung gisulti na ako nga kaniadto pa? May pagbati na siya nimo. Kaluoy laki. Pero ang gugma, magsugod ka na sa kaluoy. Kung nahigugma man siya na ako tungod lang sa kaluoy. Unsa linugdangan. Kung mamugos ko makig-upa niya. Mas ligon ang relasyon, Nobe, kung magsugod sa kaluoy ang gugma. Dili na lang ta maghisgot mahitong nga anak, ma. Mao pa lang gani pagsugod pagpitik ang among duha ka kasing-kasing. Daghan ang papag ang milutaw. Unsay puti mo ipasabot? Patsyon ko nga akong pagpati ni Ronel. Bisag sakit. Nobe, gusto ba yagid kong malipay ka, anak? Ma, ikaw og si Lucky. Makalipay na kaayo na ako. Kamumoy akong bahandi, ma. Nobe, anak. Ayaw lang hagua ang imong lawas. Ginahanglan nga ampingan mo kanunay ang imong lawas. Aron doon ako'y kaabag sa pag-atiman ni Lucky. Bisag mauna lang ng pagmahal nga imong ikahatag na ako. Kinahanglan ma-renew na nako ang akong visa. Maayo gani kay nakabantay ko nga hapit na ni ma-expire. Is this a coincidence or
right timing. Gisundan ko nimo. Ganun ako man ang buhaton. Ganon ni man. Ako ang gihikay ang akong passport. Pero nakinanglan sa akong appearance. Mayo hinuon kun mula raga kas gawas. Aron wa ni magsamok-samok namon ni Nobi. Pero kinahanglang maniguro ko. Unsay mong masiguro? Nga makiha kagyud ni Ronel. Ug nganong makiha man ko? Hapit mamatay si Ronel sa dihang nadisgrasya siya, wa ba? Nawad anog break ang iyang auto. Unsa may akong labot sa disgrasya nga nahitabo niya? Simple question with a simple answer. Tungod kay naglagot ka nga siya mo'y nahimong amahan sa anak ni Nobi. Donor lang siya, Jack. Kana mo'y angay ni mo masayran. Pero mahimo niyang maagaw sinupit gikan nimo. Di ba, Alma? Unsa to imong gingon? Maagaw ni Ronel si Nobi gikan ako? Di ba, posible? Pasuwayi. Nakuha ni Ronel ang live birth sa bata. Iyan na nga, nagapilyedo ang gidani ini. Mahimong iya angan. Pero paniguroon ko nga maako si Nobi og ang bata. Are you sure? Nahimong amahan si Ronel tungod kay nahimo siyang sperm cell donor. Pero wa mahigugma si Nobi niya. Sigurado ka? Nga na pang naniguro man ka? Huh. So hito ka ba sa pagbati ni Nobi? Ako rin gigugma ni Nobi. Ako lang si Nobi. Tungod sa imong kwarta, right? Nga na bang diskumpiyado man gyud kaayo ka, Jack? Nagtuo ka? Nga kung mapriso ko tungod sa imong gipasangil nako, maangko nimo si Nobi? Diskumpiyado ko. Kinahadlo ko sa imo unyang buhaton ni Nubi ug sa iyang anak. Unsa? Alma, na-inlove na kay ko ni Nubi. Busa dili ko ikatugot nga maganto siya sa imo unyang pagabuhaton pag-blackmail niya. Blackmail? Di ba posible nga may dautan kang buhaton sa bata? Aron di gid malayo ni mo si Nubi? Mahal ko ni Nobi. Busa dili na kinahanglan gamiton kung kasangkapan ang bata aron dili siya mulayo nako. Unsay mahitabo? Kung nasayop kasi mong gituan. Ah, bullshit! Nga ba nitubay mo ko nimo? Dagan pa ko commitments. Gibantayan ko na ang tanan mong lihok sa pagkakaroon, Alma. Busa, di ka makalikay sa kung pagsunod sa tanan mong mga lakang. Oh, may bagting akong cellphone. Oh, si Alma may nanawag. Nga naman ka? Alma, nanawag man ka? Doon na pa ba'y problema ang among utang? Duna, Unsa? badlo nga si Jack sa pagsigig panghasi nako. Ah, ikaw? Gihasi ni Jack? Ako yung gipasangilan sa nahitabo sa amigo. Kasi pagtuo, kriminal ko nga mo patay gudog tao? Oh, wa ko masayo na ini, Alma. Ngano ba? Kinsay amigo ni Jack nga gusto mong patyon? Dili lagi ko kriminal. Busa Oh. anong pasangilan man ko sa imong anak? Badlo nga siya. Kay kung dili, buhion ko balik ang akong kihabatok sa inyong kumpanya. Alma! Ang akong cellphone. Si Ronel ang nanawag. Ako baka siyang tubagon. Dili na ko siya tubagon. Akong i-off ang akong cellphone. Please, tubakan, Hobi. Nga nung nanawag paman ka. Mga ikog sorry ni mo sa naitabo sa bunyag. Nakalitan lang ko. Imo na kong gipagkauwawan. Unya mangayo kag sorry. Iminusan mo na akong maayo. No. Mahal ka kay nako, Nubi. Kung tinuod pang imong gisulti. Nga nung gipulkar ka nimo ang kamatuoran. Dili ka mo angkon? Nga ko mo'y amahan sa atong anak. Gipaabot unta nimo ang saktong hikayon, Ronel. Aron, hangtod nga mo angkon ko nga ikaw gyud ang amahan ni Laki. Pero nangalit ka. Ug sa imong gibuhat. Murag,
babae. Nahadlok man gud ko. Nga masamok na pag-ayo ang record sa atong anak kung laingan ang imong ihatag sa pari. Mauray kini akong gipanagan-an. Nagkuwat ka unta, unsay nga nga akong ihatag sa pari. Dili kay ikaw mo ay naguna-una. Sigurado gyud ko nga magtuo sila. Nagipangwartahan ko lang si Alma. O kita mo ay dunay sikretong relasyon. Andam ko ikang panalipdan. Giayo mo nagkupa ang akong pagkababae. Kanya karon di mo ko padugo nga walaman ka nako. Parehas ka di ay sa imong inahan. Anaon ka nako sa inyo. Aron magsulti ta. Ayaw nagbuhata. Atake ko gayon. Mamugos ka gani. Mulayas ko o kanon ko ang atong anak. Nobe. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!